welcome back no. Bidoy Bisaya mi balik sa imong pandungog ug panglantaw. So una gi-welcome na ako pagbalik ang galingon sa akong vlog. So karon bulan sa September naka kuan mi kanang naka MECQ ang status sa amuang syudad. Ug ang akong mga chikiting no namuyok sila kay gusto sila nga dito daw mi mga na po sa dito daw mi sa gawas mga pero ang sitwasyon karon kay lisod man kayo dili may makadali og gawas no dili makadali og gawas kay naka MECQ pero tungod lagi kay amahan ta nya kini kasing-kasing sa amahan kung mamuyok na ang pamilya o ang anak humok ra kayo murag mamon busa guys or mga kapaps mga ka dadski diha i-try na to no i-try na ko nga dito mi sa gawas mga and para po happy sila happy ako mga chikiting kay talagsara po ni sila mamuyok and sila mi pauna dito para di po may mag dungan-dungan ug pagpanggawas sunod ko sila karon guys no so kita-kits dito ta mga on. Okay, hello mga kadads, mga kapapski, dadski. So, atong is gawas akong pason akong kuan, machikiting kay ning hangyo gid sila nga sa gawas may makaon. Okay, tara, ako na ready na kayo sila oh. Mura gyapon mig naa sa McDo kay naay pula nga kuan na ay color pula nga mong atop. So, hello. Okay ra mo diha? Prepare na? Okay. Abot na mi. Ang ilang hangyo no, ang ilahang pamaraig is granted kay humok man tag kasing-kasing lagi ang amahan humok kasing-kasing na raw. Okay, narang isa nga ni hangyo. Okay, mga unta nga among sudan mga kachuy diha, mga kadads, mga kapaps, nara. Sudan sa mga adunahan, hinununan. Anya ipusan dahil namong sili ug suka. Dayon ay giluto sa ako ang darling nga palalab. Wow, latik. Ganahan sila. So nya ang amuang kuan mineral juice lang sa amin, no? Mineral juice. Okay. So mga unta mga kadadski ug kapapski. Okay, hello. Mga kapapski, kadadski diha, hello to my followers, no? Nga namin sa gawas, mga on mi. So, mayroon ta. No? Ang pangadunahan nga pagkaon, no? Sudan sa adunahan, inununan. So, before we eat, no? Atong pasalamatan ng Ginoo. Dalaygon nga mahan, Dios nga labing gamhanan. Salamat kayo Ginoo sa grasya nga imong ipaabot kanamo. Salamat nga kanunay ka Ginoo naga hatag kanamo pabor Ginoo. Salamat sa pagkaon nga among pagasaluhan, among pagampo nga pinagi nini, maangko namo ang kapiskay kabaskog sa among lawas. Amo sa bihangyo ug giampo diha kanimo nga ang uban nga nanginahanglan Ginoo ni nga takna. Ikaw usab mga tagbo mga panalangin kanila. Kini among pasalamatan ug giampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay. Come on. Let's eat. Ang simpleng pamahaw. No, simpleng pamahaw ba ni unsa tawag ni paniudto. Bisagol na namo pamahaw paniudto kay krisis kayo. Wa saktong trabaho kay kuan pandemya. No? May sagulan na namo na rice na ay saging na may lubira diha sa kuan hulog tagak sa punuan. Kumbati na. Tama na kaon. Basta inununan. Lami kayo ikinamot. So nangugas naman ko. Kinamot. Okay, sa mga bata na ha. Kung mangaon mo diha, manghunaw bidaan, manghunaw. No? Lami kinamoton ng inununan. Nya ulo pag yun. Taraw. Inununan. Ulo. Okay na siya, guys. Entah.
So request granted sa akong mga chikiting. Nga gusto gid sila mga aon sa gawas, no? So okay ra mo? Request granted. So, Bago niya kung reseller. that's all for today. Salamat kayo, tiwas mi kaon guys ha. Mo pangaon po ninyo diha, no? Salamat, God bless.